Ada Chinese. Nih, insan si kamat gayam day ta. Nih, long time no look ah. Si kamat gayam day ta insan. Small world ah. Kumusta? Ay sus, kasla amok ti papanana da ito insan ah. Diretso ang dakman. Manuti utangam. Si kamat insan. Insan nag-aamot ayon. Amom ti problema kanya minsan. Makalagip ka lang no adangay ti kailangan so ti problema kanya. Ano pa lang ngayon subsubli jay inutang mo di namin sa nga taon tapos kumay ka man na nag-utang. Ano sampay insan si kamat. Bayadak tulad tan. Problema kanya mga insan ang kang makauray. Jesus insan niya ang kang agdanag adati aplayak nga trabaho. Dakkel ti sweldo. Amon baka may sa bulan makagatangak ti lugang ko. Bayadak namin nga utang ko kanya. Patay interest. Ay sus insan day tatay bagbagak. Un-una amanan gamin ti sao. Kastamanan ti bagam idi na minsan nga taon. Eish, buladas ka nga talaga nga insan. Han nga talaga insan niya. Han man nga panag-imot nga siyempre kaslangay nga maum umaakon ti modus mo. Tapos isupayin ti gaputihan tayo nga pagkikiinawatan kapos day ta utang. Insan. Tiwala lang, tiwala. Day tamot lang ti imbaga JX ko. Kunana, tiwala lang. Ngaman niya tinangyari. Imbatidak insan. Nayaw-awanak. Insukat dak ti mas gwapo. I love you ti kunana kat na mati-mati ka inted mo garud amin tataas ang sangit ka. Pero may nga inayat ko insan. Yung sa baliti inayat na. Amo minsan niya. Advice ko kanyang. Agbaak ka na lang. Agbaak ka na lang. Ano nga sao? Manugamin ti utangam aya? Barya lang. 5,000. 5,000. Barya lang ti 5,000. 4,000 lang ti pabulod ko kanyam. Nyamot ta na insan. So ada pa ti utang mo kanyak nga 1,000. Sige ba, ang pa ito sakto bayadan day ta utang ko nga 1,000. Kasi na lang insan, ikang kati palugit. Aging ga nakatapusan, bayadam jay balance mo nga 1,000. Sige nga ro insan, han mga liplipatan day ta utang mga 1,000 ah.